Dead on the spot ang usa ka 17 anyos nga motorrider sa General Santos City. Human kini mibangga sa kasugat nga SUV. Ginasuta pa sa otoridad kung lakip kini sa mga nag-drag race sa lugar nga girespondihan sa otoridad unang hitabo. Ani ang report ni Abby Caballero. Pasado alas 12 sa kadlawon ni adtong April 5, makit ang hapsay pa ang dagan sa trapiko sa Philam Road, Barangay Fatima, General Santos City. Taod-taod, dami pong mga sasakyan, guys. Jesus name, Lord God! mibangga ang usa ka motor nga gikan sa pikas bahin sa dalan sa atubangan nga parte sa SUV. Sa kakusog sa impact, dead on the spot ang 17 anyos nga motor rider ug wasak ang atubangan sa SUV. Ang amhan sa namatay, gisulong ang driver sa SUV. Ug dayon ni ining gisumbag. Dali sab gisirado sa driver sa SUV ang pultahan sa sakyanan. Matod sa Traffic Enforcement Unit Jansan kun TEU, dunay nag-report kanila nga dunay nag-drag race sa lugar. Nagpahigayon dayon sila og operasyon apan wala na sila'y naabtan. Ginasuta pa kung lakip ba sa mga nag-drag race ang maong lalaki. Siguro, medyo sa sobrang kaba siguro, then bumangga yung isa. Duna namatod pa'y settlement ang banay sa namatay ug ang driver sa SUV. Gilayon sab gilubong ang biktima subay sa tradisyong Islam. Kung itutusin talaga, wala pa nanagutan yung SUV. Pero as humanitarian considerations, nagbigay din siya ng tulong. Nasa right lane siya, tapos sobrang hina ng takbo niya. Yung isa talaga yung bumangga sa kanya. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.